Sa pikas bahin gipresentar sa Brave 14 ngadto sa Ombudsman ang ilang mga ebidensya kalabot sa giingong Maleta delivery scheme nga ilang gipasangil batok sa pipila ka taas nga opisyal sa gobyerno. Uban sa ilang abogado nga si Atty. Levito Baligod, ning-atubang ang 14 ka kanhing sundalo sa mga abogado sa Ombudsman bisan pa sa dili maayong panahon. Matod ni Baligod, ilang gihatag ang tanang pruweba nga gilakip sa sinumpaang salaysay sa Brave 14. Nakip ang giingong delivery sa Maleta ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kanhing Speaker Martin Romualdez ug uban pang opisyal. Nagsumiter usab sila og mga text message o recording nga ilang giingong ebidensya sa pagpanuhol sa og pagpanghadlok sa upat ka kanhing kauban nga mibakwi sa ilang testimonya. Samtang giingon nga ni Baligod nga aduna pa sila'y ubang mga testigo nga ipresentar aron mas mapaligo ng ilang case build-up ug padayon usab matod pa nga gidasig ang ubang miyembro sa Brave 14 nga mubakwi sa ilang testimonya. SMNR Radio News Blast.